Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, 27 anyos, single ug may duha ka anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong maternal rights. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang na mabdos ko sa akong ikaduha sa lain na sab nga laki. Ingon ini ang mga panghita po. Mauna, mabdos ko, Stephen. Unsa? Unsa may plano ni mo ron? Pahibaw na nako akong ginikanan ani Mirna. Nahibaw kagid nga wa pa ko ikabuhi sa bata tungod kay wa ko trabaho. Unyan saan man ni? Dahil pausab gid ka nga di na ko kaya, Stephen. Kay may anak na kong daan sa una na kong gikarelasyon. Ug nahibaw ka gid nga single mom ko. Di na ko kaya nga ako ra. Magkinahanglan ko si mong suporta. Mao gani. Pasag din sa ko nga pahibaw na nako akong mga ginikanan. Stephen. Onya, unsaon man na ni mo ron? Og pananglit, dili mo barog sa iyang obligasyon ka ng lakiha. Mauna, bugo magud ka. Imbes unta mag-amping ka, kay gikan niya nang nahitabo na ka, giuspan pag yun mo. Ma? Matod sa akong mga ginikanan, Mirna. Dili gyud sila makadawat na to. Pero saan man ni ha? Ngania naman ni. Andam ko lang mo suporta sa bata. Ingon man sa pagabdos ng tod ng mga anak. Pero, doon na lagi pangayon na akong kondisyon. Kondisyon ka unsa? Pabuwagan kanila na ako. Unsa? Sorry, Mirna. Pero, na-realize na ako nga husto sila. Naglisod gani kong buhi sa akong kagulingong anak. Unya ni patol pa kong sama nimo nga may anak ng daan. Dili na ako kaya, Mirna. Mong pasilo ako. Ya sige hilak niya, oy. Kay makadaot na sa bata. Pasalamat na lang ka. Nabisag buwag na mo. At least, anda mo suporta ang ilang pamilya sa imong gisabak. Ma? Na, o ni nakadaot ni mo. Homok man kay kag ilong. Mas unahon ni mo imong kasing-kasing kaysa imong otok. Diha, gyud ka dapita, nabugo, Mirna. Mao na, Mirna. Mo'y gusto sa akong ginikanan nga ang akong apelido mo'y dadon sa bata. Kaso na ako, Kuwait. Inyo na katungod. Dili na nako i-doubt ninyo kay imo biya ng pamilya.
O kami nagasto alang sa tanan hangtod nga ng anak ko. Ug doon na pa si usasat. Unsa man? Mao'y gusto nila. Nga, dinhina mo ang bata. Ha? Ano di masakuno ka mo sugot? Ma ako ng anak, uy. Ako mo inahan. Nya, kaya ba nimong buhion ng bata? Ha, naglisod gani kas una nimong anak. Unya magdungag pag Ma. ayaw pag binugo mir na lagi. Gamitan ng utok nimo. Ayaw gipaswabe ng imong gibati day. Kung adto na nila ang bata, mas makahatag sila sa panginhanglan ana. Mas mahatag nila ang maayong kaugmaon. Musugot na ka? Di gyud unta. Pero akong gi-analyze pa kayo. Mas mayo tuod kung naan ninyo ang bata kay mas may kapasidad man mo nga makahatag og maayo niyang kaugmaon. Salamat, Merla. Pero wa na magpasabot ha. Gagihatag na nako siya ninyo. Inahan kapon ko, Stephen. Ug isip inahan. Please, ayaw ko ninyo kikawi nga makita na ko ang bata. Bisag na asya ninyo. Huwag yun problema, Merna. Okay lang kayo. Mag-aring siya adlaw kung kanus up pwede nimong makita ang bata. Salamat. Recorded by X Thunder Gaming. Isip inahan, sakit pa rin ako nga malayo sa akong anak. Pero sa samang hikayon, isip inahan nga naguna-huna alang sa kaugmaon sa iyang anak. Misugot na lang ko sa ilang hangyo nga ato nila ang bata. Tungod kay naaman sila'y kaya nga muhatag sa bisang unsang paginahanglan sa bata. Nagsabot mi nga kada semana, mubisita ko sa akong anak. Kaupat, aron lang yun mailhan sab ko sa bata nga maoy iyang inahan. Hangtod nga mudako siya. Di okay man hinon sila sa mong setup, pero sa dihang milabay ng katuikan o magsiti anyos na siya hapit, dili naman nila ipahuwam na ko ang akong anak. Unya, Pasensya na kay Merna. Pero dili na mo sugod sila sa mga magpapa nga. Ipahuwam pa din yung bata. di na mahimo. Stephen, inahan ko. Dili mahimong ipalayo na akong akong anak. Sorry kay Merna. Pero dili magkaayo para nato o para sa bata kung naagihapon tayo koneksyon sa usag-usag. Minyuuno na ko. Ug may gusto na ko nga usan na lang ang inahan nga ilhon sa bata. Ug kana mao akong pangasaunon. Nagkadungog ka ba sa imong kaugalingon, ha? Bisan pag gustuhon ni mo nga putlo na nga tong koneksyon, dili mahitabo tungod kay may anak ta. Pasensya na kayo. Kung mamugos jud ka. Ato lang paagi sa balaod. Unsa? Unsa? Hoy, ngilngiga gud nimo. Unya asam kag kwarta kuno abogado no? Ha? Mukuha man gyud ka nag abogado. Madili ni mahimong ilang gibuhat, ma ako ning katungod. Nahibaw ko, Berna. Pero unsa man lagi daganan nimo nila. Naa sila'y kwarta, unya ikaw wangan. Ginoo ko. Yan, sa akong nahibalaan ba, na may libreng abogado. Pero abot libre ba jud ka na, no? Na baka bayad o waon sa ka, uy. Basta ingon nila libre. Pero, lisod sa na, uy. Kay, kuan ra, bagyod ka nang, dumadaog na bagi sila ng kasuha, uy. Kay, sukad matao ang bata. May sugot man ka nga ihatag nila ang bata. So, meaning, dili ka kabuhi sa bata. Di ka kasupport. Day, Dawa? Di ba? Pero katungod ra, naadyo kay katungod sa bata. Kung right sa nga itong hisgutan, I think, naadyo kay bawat anak. Doon na kay dag-anan na kay inahan man ka. Pero kung mangayo ka ka ng full custody sa bata, no? Morag lisod. Kay aside from financial assistance, no? Dagdako sila ang bata sa ilang poder. And, sa imo nag-iingon, mag-city anyos na ang bata, karo nga pipila ka dong maabot. So, nalay right nga mupili ang bata kung asa gitsaganan nga mukuyog.
And for sure, dili jud ikaw ang pilion ana kay wa man na magdako nimo. Dili man ikaw ang yang kuan na matanog buot. Day, Pero again, ha? Mas maayo nga ikonsulta na nimo abogado. Base na lang di ay, doon na kay chance o doon na kay paglaom nga at least naman lang matuman ang imong gustong mahitabo. day. Tungod silang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako, nagkahuna-una anay noon kong i-fight ang full custody sa akong anak. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sugkad nga nataw ang bata, naan ang bata sa side sa iyang amahan, kaysa tinuod lang, financially incapable git kaayo ko ni atong tungura, ug nasa ko'y gibuhi nga anak na kong daan sa una na kong ka-live-in. Maong misugot na lang ko ni adtong higayuna nga adto nila ang akong anak. Karon nga 7 years old na ang bata, mao'y ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako. Doon na ba ko'y katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako nako? Ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chances nga makapangayo kog full custody, maka-fight ba ko sa akong visitation rights isip inahan nga makita ang akong anak bisan pa man sila mo'y naggasto sa akong anak, sukad ni mataw hangtod karon, ug bisan pa man mo'y gusto nila nga dili na ipakita nako ang bata. Ikatulong pangutana, naibawan nako nga hangtod karon, wa pa di ay birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyang papa ni atong nanganak ko, kay may hangyo man sila nga ilang apelyado mao'y i-last name sa bata. Unsa may angay na kumuhaton? O unsa may angay documents nga akong dadon aron makuhaan kog birth certificate ang akong anak? Ug asa man ko mangayo o moduol? Ikaupat og katapusan, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man ta moduol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon? Libre na ba yun? O dunay gamayng bayranan? Kung doon naman, mga pila man sab kaha. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Merna. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, akong tingog today. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga problema nato kabahin sa ato ang mga karelasyon, kabtangan, mga legal nga mga papilis, dokumento, urusahay, way dokumento, kay wa mo pami, wa mo sunod. Sa gayong Attorney Elaine, nga isuwat yun, no? Ay na mo kabalaka, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sumusta man ang atong mga sukintig paminaw o klase-klaseng pamaagi gyud na ha kung among gihatag ninyo kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema kay para among mas masabtan, mas maklaro pud namo no kung unsa gyud tinuod nga nahitabo kay usahay di man gud na magpareha no, di man naingon nga mao ni ang balaod inaani nato pag-apply mo ni explanation. Lain-lain man na usahay. Tinood mo ning balaod, pero ang approach ba, no? Ang paghatag na tugtambag, lain-lain, no? Unya, inyo ba ang life story niya? Inighimo na mo drama, may mo di mao. Muna, makamasuko muna mo, no? Plus, ganahan sa mi guys, nga makibaw mig taga-asa mo, ug asa na naapil, ug naabot ang amo ang tingog ni Dr. Obra, ug ato ang programa, no? Ug asa na naabot ang drama sa kahanginan. Daghan kaayo tag mga avid fans and listeners gawa sa Cebu, gawa sa Visayas ug Mindanao kay maminaw pinaagi sa ato ang YouTube channel, dili lang sa ato ang radyo, maminaw sa YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Kaning DYHP RMN Cebu nga Facebook account guys, dili lang ning ato ang programa kundi ang tanang programa sa DYHP, no? Ang ato ang mapaminaw muna. Believe ko, no? Grabe, nag-anam yung kagamay ang kalibutan tungod sa teknolohiya. Pero mula gini, usahay, di lang yun nato po abusaran ang technology, no? Kaning technology, makaayo man eh, nakatabang man eh, nakapagamay sa tong kalibutan, nakakonect, no? Nato, no?
Pero maupod ni usay makadisconnect kay maabuso man mao na nakapait, no? So think before you click yun mo gina pirmi ato ang i-advise sa tanang mga maminaw nato, no, og sa tanang mga users of social media. Unya di ta patakag patuo sa kanang mga mag-news o magbalita kay kada nay issue nga mubuto daghanang mahimong expert. Uy, believe ko, no, adto ta sa kanang mga legit nga mga news agency, news and information sama sa DYHP, no, nga muhatag na to og sakto nga balita ug kaalam para kung gusto man gani gyud ta nga muhatag sa ato ang opinion ug mosuwat ta dinha sa Facebook, at least man lang guys ang ato ang sources sakto ang pagsabot nato sa sitwasyon, ang atong pag-appreciate sa balaod maupod sakto pod, kay kung di maun na nya ko man lain-lain po niya butuon na pong ubang tao na mukatag ang misinformation. So just the right source. And thank you sa mga likers ug followers nato sa Elaine Tantengco Batan nga Facebook account, ug nagsugod ko The Law and Me sa Facebook. So palihog butag like ug follow ato nga page. Letter sender karong adlaw si Mirna, single, taga Cebu City. Mayor Nestor Archival, hello. Mayor Tammy Osmeña, hello ninyong tanan din ha. Punto legal ato ang pag-storyahan, kabahin ko nun is iyahang maternal rights. Kabahin ni nga katong nagmabdo siya, no? Ug iyahang katungod, no? Murag mahugman ni nga kaduha na siya na mabdos unya duhapod, no, ang amahan aning iyahang mga duhapod ning amahan aning iyang mga anak wa man ni nagisultig na minyo ba siya, so atong i-assume nga single mother ni ang ato ang letter sender, no. Unya mahug man gud ni nga ang bata muragwa niya, no, naa sa laki di pahuwam sa iyaha uni ngayo siya custody. So unang pangutana, sukad nga nataw ang bata, naa na ang bata sa side sa iyang amahan, kay sa tinuod lang di man gud siya kuno financially capable, no. Unya laban na atong time ug naasad kuno siya gibuhi nga anak niyang daan katong sa first yang ka-live-in. So ang ayang pasabot ani katong iyang ikaduhang bata, mao kuno ni sugot siya nga adto na lang nila ang iyahang anak. Karon nga 7 years old naman ang bata, mo ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata niya, naa ba siya dakong katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako niya. Una, simple kaayo, isulti sa nakong balaod para makibaw mo tubag sa iyahang pangutana. Wa man ni sila naminyo aning ikaduha niyang kanang laki, no, nga amahan sing ikaduhang anak. So ang status sa bata illegitimate. Ang balaod nag-ingon kung illegitimate child gani ang kustodiya na agyod sa inahan. Okay? So ang pangutana niya, pwede ba niyang makuha ang bata maski pag 7 years old siya, maski pag 10 years old day? Ang tubag ani, yes. Ngano man tungod kay ang balaod nagklaro man na wa gani mo naminyo na agna nimong custody. In fact, ang katungod sa amahan visitorial rights ra. Gamay ra gid kaayo nga mga higayon og instances. Di man sa jud ko maingon og zero, no, nga wa gyud kay ako mismo, no, kupot man gyud pug kog kaso nga although illegitimate naa sa papa ang kustodiya, pero kinahanglan gyud nato iprobar nga di gyud makaayo sa bata nga adto siya sa iyahang mama, no. Na ug ang bata maski pag city anyos moingon og gusto nga moanha nimo, wa gyoy mabuhat ang amahan ug ang lulog lula, no, sa side sa papa, kay number 1 ang balaod na pabor nimo, number 2 ang choice sa bata dako kayo na og weight, no, sa pagdetermine sa korte og hatagan ba kag kustodiya or dili. Kanang duha lang daan og yes gani ta dihan dapita ay na kuha gina nimo ang bata day, naagyud kay katungod mo fight sa full custody sa bata maski wa nagdako nimo. Okay, ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chance nga makapangayo ko sa full custody, maka-fight ba ko sa akong visitation rights, isip inahan nga makita akong anak bisan pa man sila maoy nagasto sa akong anak sukad ni mataw hangtod karon bisan pa man maoy gusto nila nga dili ipakita nako ang bata.
nabali naman hinuon ni. 'Di ba? Ang akong giingon kaganina, ang illegitimate child ang full custody sa mama, ang katungod sa papa bisitoryal. Karon ang iyang sitwasyon nabali. Tua ang kustodiya sa papa, dili ipakita ang bata, visitorial rights iyang pangayoon, nayabag na, di mauday, wrong, no? Ang imuhang katungod kuhaa, ikaw ang naikustodiya, sila ray pwedeng mo bisita. Pero of course, no, ang kanimang kong kustodi sa bata, pwede yun ning masturyahan, masabutan, basta klaro kasabot ang duha ka parties, ang amahan ug inahan. Usahay ang gamiton pa ani nga para dili ipakita kaning suporta, lahi baya na, no? Maski pag siya'y nagpadako, obligasyon man na niya, no, isip amahan, nga muhatag og suporta para sa iyang anak, kaya man ang anak, no, dili man naingon nga wa kay contribution, di ka kakita sa bata, kay iya man ang obligation. So naagyud kay chance, no, kana kung ingon ta dili sa gyud pwede butang ta lang, no, like I said, no, naamang gyud instances sa katong pinakagamay nga porsyento na sawod ka salang dinha naa ka diha dapita, di gyud pud pwede nga did-an ka nga makakita sa bata, did-an ka nga naikustodi sa bata, kay like I said, naamang balaod nimo did-an na hinuong ka. Okay? So, pwede gyud ka maka-fight gihapon for those rights. Pero ngano mag-visitorial rights man ta, may pag mag-fight tag joint custody. Kay, usahay mas makaayo man pud nas bata, nga makaila siya, ug magdako siyang makaila sa iyang magpapa, nga wa naggubot, no, wa nag-ilog, di masigig away, kay usahay raba, ang bata matunga, mabingka. Nya, kita raba, di raba ta kapugong usahay, sultik bati, kabahin sa inyohang kapikas o sa amahan, nga wa raba gyud unta intay sa laylabot sa away ninyo. No? No, ipakatawar man na. Bulisod kaayo, no, nga mapugos ang bata nga mo take og sides, which is not good. Ikatulong pangutana, nahibaw-an nako nga hangtod karon wala pa day birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyahang papa, atong nanganak ko kay nihangyo man sila nga ilang apelyido maoy at ang last name or i-last name sa bata. Unsa may angay na kong buhaton or unsa may angay documents nga akong dalhon aron makuhaan ko og birth certificate ng akong anak ug asa man ko ang ngayang moduol. Tungod kay illegitimate ang bata, ikaw gyud ang angay mo parehistro kay ikaw man ang inahan. No, gadanghag sagka Mirna, no, nganong giunsa pud ninimo nga wa man ninimo lihuka nga responsibility man ninimo in town day. Uy, syaro man sagka. No, so duol dito kung asa Cebu City siguro ka nanganak kay taga Cebu City man ka adto dito sa local civil registrar, no, na nadapit sa Department of Health kuhaa pagparehistro pagdag ID dito day pagdas imuhang documents adto dito para maparehistro nimo. Ang tawag ana Mirna late registration. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man ta mo duol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon, libre ra ba gyud or dunay gamay bayranan? Kung duna man mga pila sad kaha og asa, okay. Daghan nga mga abogado nga willing nga mohatag sa ilahang serbisyo nga legal. Una, naatay Public Attorney's Office, mao ni sila ang abogado nga gibayran sa gobyerno aron paghatag og representasyon nga legal sa mga kabus ug mga indigent nga mo qualify sa means o sa ilahang test no nga indigent pa. Kihalan ta mo kog Certificate of Indigency. Ikaduha, ang Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter. Usa na siya ka organisasyon dinhi sa Cebu sa mga abogado nga naay legal aid program nga naghatag og serbisyong legal pinaagi sa means and merit test, no, kung mo qualify ta ana, then pwede nga mga lawyers or members sa IBP Cebu City Chapter ang muhatag og tambag og representasyon nimo. Ikatulo, daghan kaayong mga organization, non-government organization nga ang advokasya ang katungod sa mga kababainhan, Legal Alternatives for Women, Children's Legal Bureau, no, kana to name a few, nga muhatag og tabang og tambag ninyo ug naapod na sila mga resident nga mga lawyers para sa mga legal problems ug concerns. Duula lang na sila dinha, pangitaan na ilang address dinha sa Facebook ug sa internet para makapangayo kag tabang ug tambag ug representasyon nila kabahin aning imong issue para makuha nimo ang kustodiya sa bata.
Okay? Ay kaguol kay ang balaod na adaping nimo. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.